Asta. Kasi ati lalaki, Doreno dayuma nang ako na. Yuma. Wow. Nasakit talaga taray umam. Di bali tagasan tanto data mangagas magkaut. Ang tuwa na to gawan lang ni Iwata ang membag. Wow, man. Pakilala kayo. Guri kang pilikan. No ni Kim, wino ni Kim. Duwada kita ka Kim. Oh. Ni Kim. Kim 1, Kim 2. Wow, aguri ka. Kasi na. Membagay, ampay. Ampay na imbag. Ampay dimgay. Ni Kim. Oh, kita kibat ang pusaw. Alaw. Baka matakay. Tigidig mitan, tigidig yung heart. Tigtigargar sa amutan. Yan imalan matay tulaki din. Relax ka lang nga daw, makasawa ka tuyaw. Oh, yan ka nga makichismis. Ganun na ka. Ador ni Kim. Kim. Gure ka! Apurado. Ay, kaya na dyan. Isa na ni Kim Mayang. Natangkan ka mo tayo imang bes. Natangkan nagpaisaw. Apay, pinalsamuda kan sana. Ay, nakarasang tado trabaho. Kasi nga talaga tinagagal. Ay na, apon. Ay, namatay ka dito, bes. Apay ko na. Naglulumag ramay na, bes. Ay! Kaslain imbalsamot na eh. Imbalsamot tayo, ma'am. Yung pakilala din ni Kim Mayang. Di banger. Malwada mata baka ni Kim Martib na daw. So naman ni Kim Mapo. Siya ni Kim Martib. Ni Kim Mayang, Kim Martib, kini Kim Mapo. Ay, natigay mo dyan nga Kim. Nakaya mo, ni Kim Mapo, ni Kim Mayang, wino Kim Martib. Ano siya? Talaga kita na pa yung rupa na ka. Kasla sikapay. Pilpilyan, kasla sikapay lugi ah. Kim Mabalyaw mo kaya? Kaya mo Kim Mabalyaw. Sino tayo kayo mo? Ni Kim, agpili ka. Mas agkut-kut mo ya. Sige na, aparta ka. Ata. Ay, kaya na ni Kim Mayang. Sorry, makaagasan tayo, ma'am. Nakakwata, nakayatikin Martib Kim Mapaw. Sorry. Kaya nakatalaga Kim Mayang na dagaws. Ay, kaya nga. Ano tawag ni Kim Mayang? 41. Bakit ka magkana? Na? Relax, 60. Ay na po. Pagpapaisaw ko sa 72 maun. 60 na tapos 41. Sakto kanyang 45 kamutan niya. Siya 48. Sige. Natoy. Adati aramidan tayo. Kaya mau. Puna. Nagsisida ka titarong. Tarong. Haan na tahong. Tahong latan. Nagsisida ka titarong. Pinaabot yung tinunaw. Ay, pinaabot yung tinunaw. Nagimas yung tuno niya. Wow, ipaturay mo ting umisit dati nga tarong. Sige. Ang kanutan ni malamigisan isuna. Malamigisan isuna, madagdagan di human na. Tumadar ka, kayang tumadar. Kaya na pa, kita nagasan ka. Masidig lang ni Kim Mayang. Ay, makapagnan. Yeah, thank you Lord. Makapagnan. Ayos na ang buto-buto. Skila. Ha? Bunagin ka mo tiday. Basta nga talaga babaan. Sige nga rin, igamang jiman ni Kim Mayang. Gamang. Inainapong. Tigurgur. Di bangir. Maghawak, magholdingan sila, nagtagod na ulo yung. Hala. Sumagot din eh. Kuminggit na ni Kim Mapaw. Datan na. Ay na po, kabagayan kayo ah. Guray kayo. Pangabahan nyo suna. Pangabaganda ka no. Nagsala kayo ka no. Salaan nyo si tarong ha. Amom no kasanotin mo no nga sala na dyan. Ador. Sala na kasi na eh. Pasangaw. Hanga pasikig ha. Amom tatinaw. Amom pasik. Sige. Maestro, paso. Ay nako. Naranggas magayang. Naranggas na tao. Mumitat ka, ore ka lang mapakayangan ah. Tatay, managbabay niya. Tatay, alas sa mga
may ipag natatan eh. Talagang sumawak ka ma, sumawak ka. Sumawak. Ulit, ulit. Go. Hiling pagpapintas gayang ibang sala ay tanong apa gugustuhin basta tarong alahalusin kanyaman pinasin na isang bunin stop dance Kukuti ang kukutay ang kagalala ang kukutay ang kamagangangasal Ador Ador agangas ka day niya mariray ng tata ang nervous ka siyempre duwa nga balasang tiratabay mo niya hindi ti paborito maluto ti tarong pakbet na pakbet mo kaya na sika nga sika torta tatlo yung itlog torta ano kaya na talot itlog ti kaya na mano itlog nga awit mau duwa na itlog tawi mau baka bugok pa ikaw na may isa jam mau i-check up mo kami na duma i-check up mo mau kita mo na duma maday kanya man danong mapo ni kung kunanan eh hinapo makaangas tayo danam dyan burbural ay min ako rin kayo yalang ka lang nang yalaman pong chow pertakam ang kabilang tiba Singapore malay at sala ka lang apay tamain rapain pagawitin na kamain ay bayaw mo sige meron kang arudan na bes Kasi may pugsaw. May sapay. Go. Salaan nyo, salaan kayo. Titarong ket na vitamina. Nagimas out. Aming mabukbukal na alay. Basta tarong di polos makauma. Nangisit, ay na nagnisit. Isanaw, sabay kuminilod na kasi nagnakajigid na. Delikado, matulunod ka na ka tayong kapitan. Nangisit, window, puraw, mayat dahil. Di tarong, putlo makakaseksi. Pakinis ay na, di ko dili, pero tayo na matay-girl na ba yan? Sa tarong, get na sustansya. Tayo tarong, hanap sik, tilang hanap. Tarong itibikat, tarong itiagaw, tarong tirabi ay nagimas sa biyaw. Tarong timagon, tarong tiparbangon, tarong akalayon ay di makauma. Nagimas si tarong, huray, tarong agad ka na yun. Tarong atinita, tarong apilapet, nagimas ka talaga. Nagimas si tarong, show. Kasi mo lamang kasi tistik mo. Hindi ka mo lamang kalalis na. Hindi makinita mo, tikuliglig ka. Masakit daw kasi. Ay, nasakit di sutod na. Lalaki ito. Guri ka, tugaw. Pati na eh. Ay na, ato yan. Sige, data. Tugaw kayo. Tugawan nyo. Ay, maray. Animal ka. Suleng. Delikado. Ay, nagamda. Makapakigtot ka mag-dance. Artista ka mo niya. Hinapo ko na numatay ka. Sino kaya mo nga asawa ni Tata? Ang mamaya nga ni Kim Mapaw.
Anak iti manalon data. Sika ada trabaho. Talon. Taltal sakto. Ate mo tatay na may-ari ti pabrika. Pabrika. Wow. Nabiyag ka pa eh. Na kaya mo, di manalon wino di may-ari ti pabrika. Ang Brunei. Purnay. Ang bato-batupik kayo ka na. Wino siya latan. Hanggang pili-bilay, makabili ka takke. No ka? Wino ni Suling. Ay, at ato kwarta. Sa bal magkikitan na. Oh, syakti kita mga aji umugad di jay siya. Ha? Aji ka no? Ang batakal. Apay ta aji ti kaya mau. Alapog. Ha? Nailawanan ka no kasi ka. Nailawanan. Kasi suno pa'y napilitan. ay na makan, Ador. Ay na po. Thank you, Ador ha. Tatay, tulad na kayo. Ibag ka tayo na to yun. Tanga makapag Ay, na. kung ano agasan pa eh. Ay, agasan mo pa. Sige. Amam na niya agas na tata. Amam na niya agas na. At ang kayumak mo iday. Katagtugtog ako nga kasta. Tibigat. Sa ako isbuan. Na? Magkatuntay ka nang. Bartakan niya. Punca ko tangan na eh. Hoy, dito ka tinitulog tayo. Ah! Oo, makapagnan. Naglaingan ng atas kinyam. Dan, kalaunin na bartak ka. Teka lang, itulog ka ka. Uy, escort girl, dito kayo. Saga ng dabagbagay madura. Ini last message. Hindi may bagam. Gananat ka dyan papanama. Si Iliw ka nga kananayaw. Ado kami nga maikawakin niya. Kendaray. Hindi kita Ador! Ador! Ay na! Ador! Ay na! Ay na, Ador! Pertaka, malitay kisimbahan. Ako nga ni Father. Malita. Wrong way. Ay, wrong way. Hindi na, dapat sa walay. Saan ka man? Napartak na ta. Naroon, Ador. Pag-ibig ko'y ikaw. Thank you so much, Ador. I love you, Ador. Ay, di ba alita na, ikan kanto ti kwam no, adan to kwarta ni antimon niya, ikan kanto ti lungon. Ayan, thank you so much. Ay, maraming salamat po. Palakpakan tayo man ni Ador ako.